Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan o ibutang ilalom sa katre, kundili iya hinoong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan mabutiag ug ang tanan nga gililong madayag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang way iya kuhaan bisan pagani sa jutay nga iyang giisip nga iyaha. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Usa ni sa mga common kay natong mabati nga Ebanghelyo ug matiman-an dayon, kay naa masad ni siya kanta ani bang you are the light of the world. Ang suga kuno kun atong dagkutan di gyud ibutang sa ilawom. Mo nang ato mga suga dinhi nas babaw. Kay ari nas ilawom sa atong tumbanan, ilawom ang mga tiles, bisag unsaon pa natong pasiga, bisag pila pa nakabuok, way kapuslanan. No? Kasabot mo ani. Gamay. Parihata. Gamay rasat kay kong nasabtan. Kanang suga, mauna ang atong pagtuo na Katoliko. Kanus aman siya mudanag og maayo kung ato na nang gamiton sa pagpakamatay para sa pagtuo. Muna nahitabo kay kuan-kuan man ni sila, equal man ni tuig. Dul-duol ra ba? Kani sila si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, kani sila si kaning ato ronggi sa ulog nga pista sa mga martir sa Korea. Mauni sila ang nagpakita nga nihayag og maayo ang pagtuong Katoliko nga nilukop sa kalibutan tungod sa mga martir. Kana bang nagpakamatay ba? Or atong iminos og jutay, kana bitang andam kang magantos aron lang gyud matuman ang pulong sa Ginoo? Kana muhayag tagmaayo. Kanus aman siya mataguan sa ilawom sa gantangan or ilawom sa katre kung di na nimo gamiton ang pagtuong Katoliko panahon nga ikaw giatubang og mga pagsulay. Mananglitan, inahan, sulayon kas imong anak nga tapulan kaayo. Nya magyaw-yaw na kag maayo. Naa pa day na sa pagtuong Katoliko ng yaw-yaw. Naawa. Ano bang sikag pangasaba ba? Naa pa na? Uy, tubag mo eh. Wa lagi. Mo bitaw na. Nya kung magyaw-yaw ka in relation ngadto sa imong anak, ni danag pang imong pagtuo o wa na? Wa na oy. Paong. Sige kag simba din he. Nya imong gipiit sa imong koral ang imong silingan. Nidanag pa ang imong pagtuo ngadto niya. Wow, paong. Pero imong gubo nimong koral iatras nimo, nya ingnon nimo imong silingan, sakto na ning gidakuno na. Ana ba? Isa pwede iirog pagjutay day. Ana nya imo pa jung iirog ingka hala no grabe ha gid lahi gid ay ning kanang ana sa simbahan no. Tiaw mo na 2 ka metros ang gilapdon unya mga 100 meters ang gitason mo gidonate pila man na 100 meters by 2 meters pila man na ka meters na di man mo kakwenta gani 100 times 200 pila man na no, hindi ka mo kwenta 2 ka 0 10,000 usa ka ektarya
ang iyang gidudit aron lang ka maayo ang agkaagian sa katong sunod nga pundok sa balay, dili mapiit, makaagi ilang sakyanan dito. Arog dunay emergency, bisag bumbiro makasod. Pastilag buhaton na sa mga mga yutaan din pastilag ninduta ka agian sa atong mga dan. Pero pagkadaw yun sa kadaghanan. Mo na sige tagsimba, mapawong lang ang atong pagtuo kay wa ma-practice. Dili anda mo antos. Mo na kini mga martyrs, wa ra nila gi-practice, gipakamatyan gyud. Nya, mosunod mo ani. Hilom na yun. Hilom na siya. Ay, sila rato pa din. Oy, og boto dahon-naon, nakabinipisyo biyata din kitang mga, kita ba taga San Vicente? Wap aning mga martyrs, wap aning ni ang nagantos para aning atong pagtuo, di ta mahimo dinhing Katoliko eh. Wa gyud. Kani si Andres, kaning San Andres Kim Taygon, mo ni unang pari ni kuan guni siya ni baktas guni siya og ni travel ni siya 1,300 miles gikan sa South Korea ngadto sa South China aron mangitag seminaryo nga iyang kaeskwelahan aron mahimo siyang pari. Karon ang mga seminarista di mo sugot og way electric fan, way wifi, ana di mo sugot. Unya kada bagting kaon dayon yang magbalik-balik kay nang hotdog, unya minantika ang isda dihay kaluod ba ni kaunay, mana pa? Asyos na kay ba? Kami sa mga pari, sad nga, diliir ko na tong room, part time sa tadi ha, part time sa tas kainit. Ana, di jud ka maubang mo ingon, practice ta para imperno be. Nya gamay na kayong kuligta, reklamo dayon. No. Ana. Mauna diri sa unang pagbasa, kung inyo ning pamalandungan ang unang pagbasa, ang hari sa Syria nga dili ba Kristiyano ba o dili magtutuo sa parehas mga Israelita kay kita sanga manggod ta sa pagtuo sa mga Israelita kanang Judaism ba kita maoy bag-ong ni matud pa ni kaning sa mga pagsulat ni propeta Isaías na ay musubol nga sanga gikan ni David. Si David, sila si Solomon, mao toy mga hardcore sa sila sa Abraham, Jacob, mo toy mga hardcore sa pagtuo sa usa ka Dios nga si Yahweh. Kita misunod ta ana nahimutang sanga ba? Nya, giunsa man diri sa unang pagbasa, gibutang diri nga ang hari sa Syria nga dili magtutuo gisugo sa Ginoo aron tukuron pagbalik ang ilang templo nga giguba sa mga taga Syria, taga Babylonia sa dihang giatake ang mga Hudiyo, ang mga Israelita. Giguba tong tanan nilang templo o gipangbihag sila, lain-laing mga nasod ang nibihag nila kay nangapildi sila sa gubat, gibiyaan sila sa Ginoo. Nga naman, wa naman sila magpractice ilang pagtuo, nagsigi na magpractice sa mga tuo-tuo, kanang pagkahakog aning kwarta, siging pangangkon aning yuta. Kuan ba yan ni sila? Kana ganing, gitawag ba ni sila o, sanay nga na, kanang magsigig travel ba, kanang nomads inana mo tingalin na ang term ana kana bang wa ni sila ilag yung kaugalingong yuta kay bisan ang yuta nga gisaad di man to ilang yuta ni puyo lang sila dito oy kusog naman kay mangangkon mga igihan naman kay istanan perti namang dawas ilang mga yuta ilang mga kabtangan daw naman kay sila nya sige naman silang simba sa gusto lang nila nga Dios musimba naman sila sa mga Ginoo atong ilang mga pagano nga mga silingan, nakigminyo na sad sila atong mga pagano, tukod sa silang mga altar para sa mga Dios, porting lagutas Ginoo. Padadaan sila propeta, oy pamatyo naman nila. Di naman sila gustong maminaw. Ambot karon kamo dinhi, gusto pa ba mo maminaw nako? Sige hisgot aning Quran. Sige hisgot aning pangangkon aning mga yuta, ganahan pa mo maminaw?
Basig, wala ko kay bawo karon taon-taon inyo na kong patyon. Ilang pamatyon ka na mga propeta nga mopahinomdom nila, nangabihag sila. Karon sa pagkabihag na nila, unsa may ilang gibuhat, ni antos sila. Giingnan sila sa Ginoo, pinaagi sa mga propeta nilang propeta Ezekiel, kani sila Isdras, niingon, antusan ninyo, higugmaan ninyo ang nagbihag ninyo, alagari ang mga nagbihag ninyo, ay mong pagsigyaw-yaw, ay mong kasuko, alagari sila, pagpaulipon mo kay maunay pagbuot Ginoo karon ninyo. Doon na part ana nga higayon nga gidasig sila sa mga propeta nga pagpaulipon mo ay mo pagreklamo sa dihang nagpaulipon na sila, mutahod na sila sa kon katugos na aman nahimo gudtong naayos iyang sangla kisa minitabang niya ang ulipon niya sa tuami si propeta Eliseo may ka ito muayo tog sanla. So nag-anam-anam baka kita sila, hala gamhanan man di kini sila nganong nagpaulipon man ni siga ang ilang pagantos midanag hangtod miabot ni si Siro. Okay sa to? Lagi Siro lagi sa hari sa Persia. Ning abot siya, niingon siya nga ako gisugos Ginoo tukura og balik ang inyong templo. Nya kaysa naman to'y hari, grabe man to sa kahari, dako man kay iyang gingharian. Iyang gisuwatan ang tibok niyang gingharian, kanang tanan nga mga Israelita nga naas inyo, papulia ngadto sa Jerusalem, nya hatagi ninyo kwarta, bisag unsay material, bulawan, plata, mga gamit. Nya tagai pag yung sakyanan para sa ilang gamit, aron makaabot sila sa Jerusalem ug matukod nila ang ilang templo. Ang giguba sa mga kaaway na templo, usa sa mga kaaway nila maorasad ang misugo nga tukuron og balik. Wa mo malipay aning klasiha sa grasya. Mo nang nakaingon diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Ako bitang ang ako lang bang version aning gihimo ba ni Siro ba? Kaning King of Persia ang version ani karon kay di naman ta kinahanglang manguli pa mangadto patadto mulakaw pataglayo kay na naman tay internet no kaning ato bang social media nakapahimo ni sa kalibutan na one single global village. Lagi usara nimo ka text abot dayon karon gisugo man tas Ginoo pagtukod anang kapilinha di Fatima. No. Awat tas buwan. Gisugo lagi ta kay gikan ko na dito ko sa Fatima nya gidawat ko na Archbishop Palma gipamalandungan ko na sa mga pari. Di gisugo ta. Ana nya ako wa man ko kahibaw anang kapilinha gisugo pug ko sa akong authority si Monsignor Robin Labajo ug iyang mga kauban nga nagrepresent ni Archbishop Palma. Kay Archbishop may presidente sa foundation nga nagtukod anak karon gisugo ta nga tabangi mi diri hununga sa nang imong project diha sa simbahan tabangi usa mi diri kay galisod mi aning pagtukod nga pinaspasay ra ba ni kay aton dayong ma-blessingan dali karon usa pa lang kabuan og mga wa pa kabot usa ka buwan og tunga ni anatay na nadawat nga mga donations ato maning gislat-slat tag 1,000 Mother Mary's Healing and Deliverance as of yesterday ni abot nag 18,976 slots. Gabi ana pakas Ginoo di inigikan ang mga donations tibuok kalibutan murabag nanguli sila murag kung buot na to naon pinaagis ilang pagpamalit og slots pagpadaan ng ilang donation through internet or through kanini ang mga kwarta padala mura sila nanguli mga Cebuano speaking ni nga mga Filipinos nga tuwa sa lain-laing nasod murag na exile sa pagpangita aning kwarta ngan mingsiga pod sila didto kay nagpractice po silang pagtuo kamaosang mo antos kamaong mo sakripisyo mga kugihan kay mo trabaho nakakwarta-kwarta o mao na ni ron nga nang hatag nga hinato
ginagmay og dinagko nga palit, na imo palit og tag napu ka slots, naasay 5, naasay usa, naay duha, naasay 50 usahay, naasay 100 panagsa kayo. Oh, kisa man sa permi ko. Pero naa na sa ni text na ko karon siya ningon man ko kutob na lang ginispit sa 30, mahalin og hurot or dili. Ato na ning isira kay kana ganing undangon na ni nato September 30 kay mo na itong target nga mohatag tag birthday gift ni Mama Mary. Nga inako hinaot unta, ningon mo ko gahapon, hinaot unta nga mahurot ni on or before September 30. Pila naman lang ka adlaw gikan karon? Napo na lang ka adlaw. Nya nga atong kuhaonon 10,526 lots pa. Nya na ni text nako, Father, og ako kang padadaan og 10,000 mahurot na siya kahalin. Nako, balig na po ra na siya ka slots. Siya unsa man din na siya Father nako, tag 1,000 god. Nya ang 10,000 i-times nimo 1,000, pila man na siya? Pila man na? 10,000 ba hantod times nimo 1,000? Oh, 10 million. Pag nako niya nga 10 million ingon siya, aw abi bago nako Pader og unsa na kadako pa ana. Nako okay mo kining hot don. Ibaligya nang tanan nimong katigayunan. Abot man ginag 10 million. Og naagi mo sugot aning giingon sa Ginoo nga ibalik uli sa inyo, ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa kabos. Nya karon kabos man taron kay nagsigim tag pangayo og naagi mo buhat ana. Naa man gani uban dinhi lang sa Cebu ba? Nay uban dinhi nga bisag ang iyang ibaligya 1/10 lang sa iyang properties. 1/10 ba? Wa na. Bayaran na ni. Bisag 1/10 lang. Oh. So, wa lagi kayo. Yung kuota sa ginagmay, kanilang niya. Ngapon bitaw, giingnan ko sa akong treasurer o gabi Father, mauni imong stipend. Ning abot og 39,000 akong stipend. Mao ditong pertin akong kapuya last week. Naku nga, anong kumura mo kong mamatay sa kakapoy. Mo ito'y transition nga si Father Leo, ning biya na, love, kumbati ko dirig misa, ibong naman ko nga, mura naman kong mamatay sa kakapoy. Maoday kay daghan lagi kog misa niya. Nani daghan akong stipend ay abot 39,000 siya pila may imo ani Father nako gaya lang ko diha 5,000 sa asam ning sobra nako. Dinhi na sa ato og ipalit nagkapilin ha. Ana. Masad mo motuo noon. Di masad mo motuo. 5,000 na akong gikuha kay unsa man na akong sobra ipalit na lang na dito sa kapilin ha. O di dako sa kong napalit. Kamo, inaanak mo, ikswildo, ipalit na kapilin na. So, uwa naman tayo bugas. Ada, ang Ginoo ray mo hatag. Simba din ka din, luspad na kaignaw. Ang anong galuspad man kater, palit ko kapilin ha pa din ray, wala na hinomin na lungag. Oh, Jesus, bendisyonan dyan kas Ginoo, anak. Ano man siya, ugma, patay naman ka. Adto na ka sa kapilin ha sa Ginoo, nga tuagis langit niya gitukod. Ikaw na in charge dito. Di ba? Di ba? Wag ginalipay ninyo. Muna ang mga martyrs, nganong nagpakamatay man sila? Dili tungod kay kuwang sila sa kaon. Nagpakamatay sila. Ngano man, kahibaw sila, tuay langit nga nagpaabot. Kadto mo'y importante kaysa dinhis kalibutan. Kining atong kapilin ha, nindot man kuno ni iniguman ani, hapit 50% naman ikapin ang accomplishment. Nindot man kuno ni wa ra nay kapuslanan oy kana siyang kapilinhang atong gitukod o kaning atong simbahan nga gitukod nga nag-contribute mo dinhi nindot man kuno ni tan-awon wa ra ni sus wa ra ni tumoy kumingking kanindot dito sa langit pero mahimo ning instrumento aron kita ma-qualified nga moadtog langit so ang tanan nga nipalit aning atong slots malangit ana no ang di mo palit ibaw na mo asa mo pa doon. Sige na, manindog mo ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, nagkahiusa kita, isip mga anak sa Dios, sa pangama sa atong mga martir, atong ipadangat ang atong panginahanglan, diha sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo.
alang sa atong Santo Papa Francisco, mga obispo, ug sa mga kaparian nga ang Ginoong maglig-on ug mag-amping kanila sa kanunay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang kanila nga nag-alagad kanato diha sa katungdanan nga publiko, nga andam silang moalagad sa katawhan diha sa ilang pagkamatinud-anon ug pagkamahadlokon sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa atong mga igsuong nangamatay na nga iuban na sila sa pag-ihap sa mga santo sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. O Ginoo, dungga kining among pag-ampo nga among gituboy diha sa pangama sa imong mga martir, San Andres, San Pablo ug mga kauban, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.